The views and opinions expressed by the DJs do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guests and the callers do not reflect those of the DJs, the radio program, the management, and the network. Paalala para sa mga kamorkada, ang programang ito ay kailangan ng striktong patnubay at gabay ng magulang. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Sugdan na nato ang seremonya sa mga igala sa way pagbahar-bahar sa may kuha nato niha. Again, ang atong cellphone number 0995-335-2093. Kinabigay mo inyong ayaan, tita B in the place to be. Guwapa ko dili, guwata ko B. Ito mga naka-text na, o pwede na manawag may igala 0995-335-2093. Tita B na ako, Fando. Di man kumpleto. I-text ang mga problema, brother. Tita B, bulag ko sa ako ang asawa. Tapos napog ko'y kalib-in karon 6 years namin nag-uban. Pero malink man Japon siya sa lain. Siya'y na-link. Dodong, i-text imong problema, dong. Dili ayaw sag tawag, dong. I-text sa dong. Unsa man ni Tita B na laki man ni ako kauban, lami lugar ni? Unsa daw? Laki ang kauban ganina sa paniud to. Tita B, good noon, na ako'y problema, unta matabangan ko nimo, na ako'y uyab, tapos layo siya, tapos nakasala ko sa iyahan na tintal ko sa silingan namo diri. Tapos bulagan ako ning silingan namo, kay nasapon ko sa akong uyab, tapos dili man mo sugot, magsige naman noon og ani sa balay. Kalami. Hello? Hello, Tita B. Ito lang So, kani mong uyab, lagyo mo, long distance mo? Kanya pong Kani mong original nga uyab? original ako, Tita B. Layo na siya, Tita B. Pila edad ninyo? 24, Tita B. Pila na mo katuig nga lagyo? Kanang 3 years na mi, Tita B, pero Sa man nga layo, aman siya dapit? sa initaw, Tita B. Ikaw mo'y nasa Cagayan? In a week, pila mo magkita? Sa week, isa mi magkita. Ikaw mo'y madto sa initaw? So, every once a week ra po ang panagtagbo sa duha ka bungoton. Inaana yun, Tita B. Nganong naman siya sa initaw, taga dito siya? Tita B. Nag-eskwela pa mo sa Tita B. So, muna akong giingon nga basta long distance, mo gini ang mga pahamak na mga kuan. So, pwede gyud ka matinta na sa so nahulog nga nakauyab ka at diri sa dool, nakabalo ba ni siya nga nakauyab sa layo? Tita B. Natinta ko, Tita B. Tapos na nagkarelasyon mo, kabalo siya nga nakauyab sa layo, yun sa pagsapon. Kanang dito sa nalaag mo gumiyaning kaning bago na ko na uyab, Tita B. Tapos wow kabante ba nga nang amiga sa akong uyab bitaw nga katong original. Tapos siya mo nag-holding hands mo? Inaana, Tita B. Okay. Napicturan. Picturan ko. Okay. Gipicturan ko, Tita B, tapos gisin sa Facebook sa akong uyab. Nya pagkatapon, Tita B, nanawag siya sa kuha, nagilak ba? Nakonsensya bitaw ko sa akong ibuhat. Iyaw. Okay. So, nahulog nga kwanta. Unsa maingon si mong uyab? Nagpagbulag siya sa imuha o nangay kag pasaylo? Gidawat niya imong pasaylo? Nisaad ka nga bulagan nimo ang imong uyab diri? Tita B, nangay kag pasaylo siya. Lagi siya nga bulagan ako sa akong bagungaw na uyab. Okay. So, imong problema karon, gusto nimo bulagan ang nadinhi kay siyempre, burang nahulog nga, murag kato imong gipili gyud imong original.
O Tita B. Ang problema, ang imong uyab diri karon magsigi dool-dool po diha sa imo ha. Kay siyempre mas dool man siya, advantage man. O sige mo sa goal Tita B. Pakiluoy ba nga dili mi magbulag. Okay, so niya ha. O, paminaw. Duha ka klase ang lalaki nganong gusto siya motipas o niadto sa salain. Number one, di na gyud siya ganahan sa iyang original nga uyab mo nang gusto na siya mobalhin sa lain. Or ikaduha, biga-biga lang yun. Nagpakalalaki lang, gusto lang nga mukuan, pero actually, love yun niya iyang permiro. Asa man ka sa duha? Sa permiro Tita B. Wala na kay love sa permiro? Oh, love ni na akong permiro Tita B. Mo lagi, magpili galing ka, asa ka duha ato, nag-cheat man ka, aminado man ka na, correct? Oh. Duha ka klase nga nung lalaki mag-cheat. Number one, mo nang gusto siya mobalin sa laing kay wa na siya gana aning babayhana iyang uyab nga primero. Or ang ikaduha nga nganong nga mga bit kay biga-biga lang gyud, gusto lang mo tira sa lain pero love gyud niya iyang primero. So asa man ka sa ikaduha ka? Nga biga-biga lang ng imuha, mas love gyud nimo ang primero. Ana ikaduwa gyud Tita B. Suminto si wa kay gugma ning bag-o, biga-biga lang ni. Oo Tita B. Pero siyempre, imo yung gisultian ng imong ikaduha nga love nimo siya kay para mo bika gyud siya, di ba? Ana man gyud na. Oo, naana gyud Tita B. Lean with it, down with it, hit don't phone out, stab. Mga binuhatan maguna mo na sa una ni Gilbert Mainit mo ng kabalo na gyud mi ana mga igala no. Di na ta magkuan na. Nagkamali na mi sa una. Aminado mi dili mi perpekto nga mga lalaki, aminado mi nga mga bigaon pud mi sa una. Munang karon kabalo gyud mi ana nga mga sitwasyon na. Now, nara sa imo brother. Bisan pag muingon manggug ka karon, some action speaks louder than. Bisan pag muingon ka karon nga bulagan na ako ni diri. Bisan pag muan na siya sa imo, if you will say kung ikaw gyud honest to goodness muingon gyud ka nga dili na ka, na konsensya na ka. Wala gyud mapaslak kung walay magpapaslak. So kung muan na siya sa imo, pwede man mo magstorya. Pero but the same topic, yun siya nga pasaylo ag yung murag di nagyuguganan ani nga relasyon kay napili mo gyud naka kumpirmiro nga uyab. Kung iyang ihubo iyang panty, kung tinud-anay gyud ka nga di nakaganan, di nakagusto makapasala, pwede man nimo isaka balik iyang panty. Maulit na Tita B kay sige kana ba na. Ang mama mag-ingon na siya nga pakitabang na bitaw gusto ng mama bitaw nga. Na inyong balay naigit wala? Wala Tita B. Naipurtahan. Oo. O di pag pa lang sa purtahan, ay busy ko, kalibangon mo ko na. Sleepy ko. Simpir man kay na. Kanang bitong ingani nga istorya nga kunwari bisag sig ana-ana dia. Kumana di ko di matulog ko kalit di ko manghilabot. Kung tinud anay gyud lugar niya. Pero siyempre kung ka napakalalaki lang ka, it means to say na dili ka pwede sa long distance relationship. May paundangon na lang nimo na imong karelasyon. Focus na lang kanang sa duol. Kay ako gyud kanang imong edad nga 24, di gyud ko gusto, ako gyud mo promote gyud ko nga ayaw gyud mo engage sa long distance. Mo ginakong advance kung akong advance na noon, akong advice. Kamo nga mga 25 below. As much as possible kung kaya nga nasa duol, i-engage sa inyong kaugalingon sa duol. Ayaw gyud mo ng long distance relationship. Later na pag medyo matured na ta enough na medyo maka-afford na ta, magsige na tag-travel everyday na natay sakyanan or everyday kaya na to sa atuan or anything nga makakuha na ta sa tong kaugalingon, ana. Pero sa inyong edad nga kuan, mayon gyud ko nga kung di din ninyo kaya o di nimo mapungan ang biga kay nanapoy nanuktok sa imo diha. Ako sa imo undangan na lang ng long distance. Focus na lang kanang kuan. Dalaga man pud ka ng bayana. Oo Tita B. Di wala man pud naisabit ka, malditahon ba na dili? Feeling nimo ka ng bayhana, mapuyo ka na kay ang problema sa dana, basi ka ng bayhana po, di lang po na ikaw po ng uyab di ay kay daghan po siya gibiga-biga spikas. Wala dili Tata. Kanang malita lang ba? Oh, nanasa mo. Again, wala man po perfect nga uyab brother. Kung na'y nakaapan sa imong permiro, nagya po'y nakaapan ng bayhana. Walay perfect nga partner. Undangin na ninyo sig pangitag perfect nga partner. Walay perfect. Tanan na ginay diferensya. Salamat kay Tita B. Oh, saman. So asa man ka karon mo panulong sa bag-o ka o sa karaan? Sa karaan siguro Tita B kay di ka ram siguro ning. Kay pag muan na siya diha or gimingaw lang ka, kamuta lang, maura nang lamia.
Promise. Ay. Tanaw galing ka og kanang kuan video. Lami kayo. Kuha din kag shampoo. Papapak pagbuto. Maorang lami oy bidli maorang gihapon. Kaysa magpakasala man ka, kumuan na sa desa mo kang babae kung nagtinarong mo ana desa mo, di istorya ha. And go back to the topic again nga friends na lang yun. Tayo na lang yun na ba. Wala lang kita relasyon ay tira-tira lang. Kana ba kung seryoso gyud ka nga moingon gyud ka taraw nga di na ka kay nasapon na din. Hindi na higo dito, Tabi. Ayaw na. Kung pinsag yung ibuhat. Pero ako sa inyong edad yun, ako moingon gyud ko nga ayaw mo anang long distance yun. Kay lahi ra man gitong unod nga nasa dool. Pag long distance gasto biya na gamay, layo biya to. Ikaw gyud masig ato-atong initaw. Kaya pa. Kaya pa. Kaya pa man dito, Tabi. Dito baligyan to dito sa initaw. Okay? Okay, salamat kay Tita Bea. Zero 0995-335-2093. Kamu mga 20 ay sa mga na ang kuan lagi long distance kay wa ginay nada. Tita pinakuyab sa una, 2 years na mi nagbulag na dayon mi atong January, gusto na ko siya kalimtan pero di na ako kalimot kasi sige siya paramdam sa kuha. Kung nasa problema o makipagkita magpalibre. Uy, hello. Pero mga laki niya, pero nilaki tanan na. Hello. Nganong nagbulag man mo sa una? Kaya may magkaya sinuang. Wa ko'y masabtan si mong palunga sa nimong radyo sa likod be para maklaro na to na imong tingo. Palunga sa cellphone paminaw. Di maklaro. Ayan. Hello. Klaro. Kana. Diyan lang ako sa ning timplahan gamay imong tingog. Okay. Nganong nagbulag mo? Naasilain sabi kay. Nasa ilain. Unsa man ni na iyang giamin sa imo o nasapna nimo? Nasa po na ako sa chat. Sa chat? Tapos niamin pud siya nga iya tong uyab. So muna nagbulag dayon mo. Bulagan niya ako. Okay. So karon lately nagparamdam siya. Mo ano siya balay kung nasa kuan problema. Nasa uyab. Nasa uyab. Wala na. Wala na daw. Ayo! Napakay pagbati. Naunta pero hindi naman kuno siya. Unsa? Ano man naman siya diya nga wala man siya. Unsa yung purpose ano man naman siya sa imo ha? Friends lang. Manglaag kuno. Pero dili siya makipagbalik. Dili na daw. Pero magtagbo pa gyapon ang duha ka bunguton. Ha? Dili na po. Wala sab. So sa lugar friendship lang, friendship. Barang ingana lang friendship. Friendship lang. Well, siguro ikaw na pa makipagbati, di ba? Di pa ko yabi na lang utro. Kung in fairness, yan na may gaduol. Kaya hay gud sa imo, ikaw lalaki, ikaw gaduulan. I-try doon nag-ipato dito sa balay ka o sa Westwoods para marespetaran na to na. Wala mang problema sa mga lalaki. Kay kita mga lalaki, basta nga na nga ang babae mo dool, advantage na perminti sa to abi sa pag-uwi ko. For example, mana sa desa mo, friendship, edi fine. Kung na kay pagbati, di ipakitang gilas, yung buro na sa kamanguya butro. Sa bagay, single man ka siya. Single pa siya. O, di larga. Okay ra. Kung mo larga sa diya, basi nagpapakipot-kipot lang na, padili-dili tara gusto friendship. Di meaning, at least, labong bitaw uban mga lalaki, nagproblema diya, kaya dili mo sugot ilang hinigugma, dili mo sugot ng kipag... At least, imo, diya na mo dool. Siguro, di ba, confused pa lang siya kung in love ba yun siya. Di, pakitang gilas ka, ipakita tanan-tanan imong kuan, i-action tanan ang imong gugma, malay mo, ma-develop siyang maayo, ma-realize niya nga, uy, love date ka, or panguyaban mo siya outro. Wa may mawala sa imo, kay ikaw may lalaki.
Inganan ako na Tito B, ako nag-ipot pa ako, pero ano siya nga, pili na daw siya. Mo galing, pero karon lagi siya na may gana sa imo kaha. Tito B. Ha? Siya na may gana sa imo karon. Oo. Oh. Luso man ipasabot ana, ang babae kung di na ganan sa lalaki, di gina mo reply oy, di gina mo adto oy. Sa ngalan nga ni ana di sa imuha. Na gina siya something. Ipakita ang gilas na lang, uban-uban kung pag mo ana di larga. Uban-uban ni kung gusto siya mo lakaw, di uban-uban ni. Pero kung feeling nimo nga murag gidula-dulaan lang ka tapos wala man day gyapon klaro, di pwede ra po nimo ignon nga di na ko gusto aning dula-dula. Kung di gyud ka ganan sa ko, may pag magpalayo na lang ta sa usat-usa para di lang gyapon ko masakitan. Ana. Di ba? Kung sa ako feeling kay murag gidula-dulaan ako. Oh, di inon nimo siya nga kabalo ka, di ko gusto. Kabalo ka na igugma pa ko sa imo. Pero kung ani naman lang galing nga burag wa gyapon klaro, mura ko gidula-dulaan nimo. Mag-ili sa tag-PE uniform. Magdula-dula, ana. Pero kabalo ka, lalaki man ka, brother. Kung gusto niya dula-dula, dula-dula, ipod, way mawala sa imo ha. Laki man ka. Laki ba ka o basi yuya sag ka? Laki ka, dili. Lagi. Oh, kita mga laki, kung gusto siya dula-dula, di dula-dula, ipod. Ay, kasimpol ba kayo? Way mawala sa ato, ilalaki man tao, Sa ngalan nga siya musulong na to, ay, kasarap! Ali, diri, gusto di kang dula, pakana! Wa may problema sa to kay lalaki man ta. Wa may mawala sa ato, bahala pagsisag ato dito. Ay, sus. Ang imo diha, ipakita pa ni mong gilas. Meaning to say, kung wala pa siya nakiyong, siguro 50-50 pa siya inlabas siya sa imo or dili, di, pagitang gilas ka, manguyab ka otrohan to sa mainlab siyang maayo. Ganun. Sayang, kung kita po mga lalaki, ayaram sa tamang uyab, kay maniguro man sa nga dapat nakagusto na sa itong babae. Ang tunay na lalaki, manguyab sa babae, regardless kung nabas siya hint nga, nakagusto ba ni Sako or wa. Mas ganan galing yan ng isnab-snaban mi. Nainganaon mi sa una. Di ko ni mo tag doon ha. Isnab-snaban taraw ko ni mo ha. Burat taraw kagwalay ko ana. Mas ganan mi ana, mahagit mi ana. Aw, di ay. Mas lami man na yung ana nga snab-snab. Pagkadugaya ma-inlove. Pag sanay ma-fall, ikaw na siya magpadili-dili. Ana, tirada di ha. Turn down for what? Because again, lalaki manggota, brother. Ang mga walay mawala sa ato. So kung minsan karon nga wala ko di sa inyo, magkita, di larga. Tapos style ni mo, ana. Style mo na kayo, may klaro. Mag-date-date pa rin ka sa laing babae, ana. Tapos magsusilos man din na siya. Magsusilos mga nga di man tauyab. Nakabalos ba? Minos na kayo ni Batana, oy. Ipareport ka ni Angelo Andrade ha sa akong pagdiskarte sa mga chicks ha. Ano ni mo style, amiga, ayaw kawala, kaya na pa magkipagay feeling. Sige, take advantage, amiga. Kung siya makikita, date mo, fine. Tapos ikaw din, pakaliton din mo, kunwari na kailain chicks na gidiskartian. Tanaw na to sa iyo reaction. Di amang ginamaklaro ba? Kung magselos na din siya, oy, ngano magselos man ka? Di man tauyab. Nga siya karon. Di ba? Larga. Kabalaka man mo nga laki man mo. Way mawala oy. Ginoo ko kasi. Ginoo ko ninyo. Ay. Ay na. Sos na lagi. Soy! Sam na itong mga kailan na to so mga bala mga inis na so sa maniwas. Layo rin mo sa panahon sa mga taga Dumariano sa una. Lain mi sa Dumariano pag makadungog mi nga ang babae nakagusto na mo, andi na namiga na yak lora eh. Gusto kimi ano ko tong babae nga lang nakagusto. Kay kanang mahagit mo gud mi god char. Charmos. Gusto mi kanang mahagit mi ba kanang gusto kimi kanang lisod-lisodon gibitaw mi kanang pasakitan mi ba paasahon mi ba. Tapos kadugayan kay na-develop din sila sa ko ana. Wala ganahan. Ay teka muna, in kaso wa gini patol ninyo, may pamatol na mo Australia. O na opportunity nga makatutag Australia, study and settle in Australia. No IELTS required. Spot admission can avail of a scholarship and discounted fees. O da lagi. Licensed migration agent from Sydney will be here.
Join our free orientation on July 12, 3:30 p.m. sa Mulberry Suites Business Hotel, Cagayan de Oro. I-register yung pangalan ng address sa 0966-934-8371. Again, naray lang cellphone number 0966-934-8371. Lager International. Hilos na ng mga taga-lager diha. 1:48. Time check ato ka nato sa... Myra Cup. Sulit sa ubong makulit, Myra Cup. Hatid sa inyo ng Datu Puti Suka. Nuot asim sarap. Safe and naturally fermented. Beer na beer strong. Among kinabuhi, among beer. Sa hilan at sa bata, mag-United Home Hidalets. Napamatud-an ang bisa ug hiyang sa mga bata maong sulit magpaayo. Fandusen ang sarap, fandusen ang saya. With Hansel Crackers. Bioflu. Kung tu flu, hinumdumi kini. Isaray tubag-ana, i-Bioflu na. San Miguel flavored beer. Make life sweet. Nasasaktan ka na ba sa skincare product mo? Huwag magtiis. Reveal your natural glow with Bugen Skincare Solutions. Iingatan ka namin dito. For more information, please visit our official Facebook page at Bugen Skincare Solutions and Cosmetics or text us at 0917-107-4460. Nandyan na si Crush! Nako, ang pimple ko! Pimple ba ka mo? Mag-Catialis Medicated Soap ka na. Sa araw-araw na paggamit ang nakakahiyang tigyawat na pipigilan ang pagka...